papuyon, ingon siya diri, papuya sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo. Papuya kanunay sa atong papuyo nato kanunay sa atong kasing-kasing. Tun kay mao ni siya ang bahandianong mensahe. Bahandi gani butang. Nga kung asa imong bahandi, tuwa imong kasing-kasing. Kay dili man na nimo madala ng mga badagkong butang. Kani bisag asa ka madala nimo, kung kay mahimduman nimo kanunay ang Ginoo. Pag-awit ka mo mga salmo ug balaan nga mga alawiton ug awit ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong kasing-kasing. Mo na nga bisan manghugas ka, ayaw ka suko. Kinahanglan kang mag-awit. Thank you Lord. Sige na kagkanta gay. Thank you Lord. Pasalamat pagdayeg sa Ginoo. Bisag asa ka kinahanglan makita sa imong dagway nga gidayeg nimo ang Dios mga igsoon. Unsya? Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban ang pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaninyo. Muna nga ato i-put off ang tanan nga dili iya sa Ginoo. Ug ato i-put on sa atong kinabuhi ang kinaiya ni Kristo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Ang puta. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan pagkamaayo nga Dios sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios naghagit kanamo pinaagi sa mga pulong nailan kanamo nga among Ginoo among personal nga manluwas ug gidawat kanamo Ginoo nga mahimo namong amahan nga mahimo namo Ginoo nga among tigpanalipod sa mga kinabuhi. Salamat Lord God sa kabag-uhan imong gihatag kanamo Lord. Kuligi kami kanunay Ginoo nga among salikway ang tanan dili maayo Ginoo. Tabagi kami tungkay wala mi mahimo kung wala gayon ikaw Ginoo. Sa matag adlaw na pagkinabuhi Lord God, buligi kami pugkusa kami sa imong gugma nga walay paglupad Ginoo. Ayaw kami pasagdi, ayaw kami biyai. Kanunay kang magagwardya sa mga kasing-kasing. Kanunay kang magagwardya sa una-una iuman sa among mga dila Ginoo. Kanunay kang magagiya kanamo Ginoo sa dalan ng pagalaktan Ginoo. Ilikay kami sa tanang mga kapahamakan Ginoo, sa tanang mga litag sa yawa Ginoo, ilikay kami in the name of Jesus. Lord God, among panganduyon kanunay ang imong presensya, ang mga pulo Ginoo, aron maangko namo ang dapit nimong gitagana para kanamo Lord God, aron mabatunan namo Ginoo ang kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Ginoo, kanunay ka Ginoo nga magapahimangno kanamo sa imong mga balaan nga mga mensahe Ginoo. Kanunay ka magapahinumdum kanamo, kanunay ka magakorek kanamo Ginoo sa adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Salamat Ginoo tungkay ang imong gugmay o pagkamaluluyon Ginoo kanunay Lord God naga-remind kanamo Lord God. Salamat Ginoo sa imong pagbangga kanamo Lord God pinaagi sa mga pulong na tagamtama namo Ginoo nga anaagay ka kanunay uban kanamo Ginoo. Salamat Lord God sa tanan nimong mga kaayo. Thank you God. Hallelujah. Dalaygon ka ngayon sa walay katapusan. All glory and honor and praises belongs to you in Jesus name. Amen. Ato balay palakpakan na itong buhay ng Diyos. Salamat sa mga pulong sa Diyos. So, hindi mga takna, maatuta sa ato ang paghalan. Ato'y offer ato ang 10% diha sa Ginoo. It can be Thanksgiving offering, tithes offering. Ato na ihalad diha sa Ginoo. Uban sa kalipay sa atong mga kasing-kasing igsoon. Ang yang tanan sa pagpanindog o alang sa ato ang offering, atong awiton, ang awit nga naguluhan, ang halad.
let us end our divine worship nining adlaw kung giyang tanan sa pagpanindog. Sa atong pagtapos sa ato ang pagsimba diha sa Ginoo, kung adlaw pangawiton ang awit na naguluhan ang pulong mo.